kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabion Ginoo, sa gihapon kami magapasalamat kanimo nga sa gihapon hangtod niining mga taknaa pabilin kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Ginoong Dios, panalanginan mo ang mga tawo nga nagapaminaw karon. Pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo ang ilang mga kalag mahayagan unta Ginoong Dios. Ilang mahangpan ang mga pulong sa kaluwasan ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag o pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ani nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no, kay aron nga moirog gyud paghihapon ta ngadto sa unahan. Okay, ato ning tanaw ni mayong buntag kaninyo kuya. Again, happy New Year. Salamat sa inyong programa nga nagpadayon pero maglisod na gyud usahay ang radyo maklaro ang inyong tingog kay daw nabati naman hinuon ang programa na dugay na kay dili naman halos makuha hinuon sa radyo. Makuha ang radyo. Okay na magud ni problema gong DYCM dugay-dugay na. Ay medyo ang kuan ani inugtaod pa ang transmitter o ang processor ani tungod kay nakilatan man to taas-taas ng panahon nga wa maatiman lagi kay busy ipadala pas Manila karon naabot na base kaha nining buwan, base lang ha nining buwan sa Enero, kuan na gyud ni mapahiluna na ni pero sa pagkakaron ang CM medyo niubos ni hinay unya mauna nga mahibong mo nganong dili na sige ang atong programa pero dili na makuha sa inyong radyo. Tungod kay ni minus ang power sa CM, so pailog lang mo tungod kay kuan kana na nga hapit na gud ni mauli mabalik ni ang transmitter ang processor sa kaluoy Ginoo ma-enjoy na sadta sa ato nga programa dinhis kahanginan, no. Okay mga higala, dili na lang kumo kuan kay kining mga message dire mausad ni mga reklamo nila mahitungod din lang ako basa mahitungod gihapon sa pagkadili na maklaro, dili mabati, mawala mutunga. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message. So Brother Libby, mas maayo siguro nga imong maliili usad diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung asa og ding dapita gini nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, maayong gabi mga higala, ang mga suki, mga pinalangga na mo nga mga tigpaminaw, kutob sa naminaw karon o mga pinalangga na itong mga viewers atong gina-welcome nining tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, pwede na mong makapadala higala o mga mensahe kay panahon na nga atong basahon ang inyong mga messages. Pwede ka rin sa among mga number ni Brother John
nga amo kanunay gipahibalo or pwede sa comment section nato higala dinhi sa DYCM Bugo Adventist atong mabasa ang inyong mga importanteng mga messages anya inyong importante nga mga mensahe or kaha mga pangutana or mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga mahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon sa radyo, no? Okay, ato ta sa pagbasa mahigala ato ni sugdag basa niya ato ipahinumdum di ay gihapon alang sa ato mga viewers o niya mga followers sa ato nga live sa Facebook palihog no din ato kalimtan ang pag-share nga sa mga friend ang ato nga programa parang daghan ang makapamati, no? Makapamati sa pulong sa Ginoo. Okay, ako din pahimustan na pong pahibalo no sa mga church members sa Kaduawan. Ugma daw sa yuta. Okay, sayo sila si Pastor Jomar o Pastor Aureliano sa Kaduawan ugma panahon magud Santa Sina ug mga adlaw, no? Niya siguro murag naa si baptism pagkahapon ato to gipahibaw si Pastor Hill sa baptism pagkahapon. Okay, ato ning basahon mga higala. Niya si J. Marie Kalapuan. Salamat Sister J. Marie sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Mainguman niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa atong programa. Niya sa ito nakita si Million Silasol, no? Nag-love niya po niya nag-pray. Tungod kaya nag-send sila og mga heart, mga higala o kamot nga nag-pray. Niya po si Jerry Anailon. Salamat gyapon sa pag-love o pag-pray sa ato nga tulumanon. So, kumusta din itong mga kaigsunan o kaigalaan diya sa mga silingan nato sa Mabulino? Ngaton lang Sir PB, anya mga Krabis siya family, na Brad Junior diya, lang Sir Birbina, lang ni Sir Mercy, iyang family. Alang ni ngadto nila sa mga Gutierrez family, mga pamilyas mga Espinosa, mga Saga family, ato nga gina-welcome sa ato nga programa karon. Badtutron dia, good evening nimo, bro. O niya, good evening sad na ni Mr. Nila ni Brother Eric Sinoy, no? Uban siyang family. O niya, ngadto ni Badturo dia karon, may gabi na Badroy, ilang mga family dia nga naminaw karon. Tanan dia nga naminaw na lang sa Mabuli o niya ngadtos mga newly baptized members po diha kamuntanan welcome sa atong programa. Okay, ato ni nga ipadayon pagbasa mahigala ni apod si Brother Jake Sumalinog nga tuapon ni siya sa Dumaguete. Good evening brother, happy Sabbath. So happy Sabbath Brother Jakes. Anya niya po si Brother Glover Sayod, mayong gabi kuya. Ninyo diha. Good evening, Brother Glover. Oban sa imong pinalangga diha sa Mabuli. Niya po si Sister Emily Gregorio Lagarisa. Happy New Year and Happy Sabbath sa tanang naminaw o sa inyo Kuya John o Kuya Leve. Okay, Happy Sabbath also and Happy New Year for the Sister Emily. Niya sad si Sonny Sumayang. Salamat po Brad Sonny sa pag-love o pag-pray. Niya po si Sister Nunahani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby o sa tanang listeners and viewers. Happy Sabbath. Salamat yapon sa pag-pray o pag-love. Niya po si Pastor Arnel Paalisbo. Good evening and happy Sabbath. So may gabi ni mo Pastor. O kaban siyong family diha sa Bantayan Island, no? O sa mga kaigsunan nato diha nga naminaw atong mga kahigalaan nga nagsunod sa atong programa. Happy New Year o Happy Sabbath. Niya po si Sister Rosemary Timbang. Niya yung mensahe, mayong gabi brother. Happy Sabbath to all. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Niya po si Brother Jerry Laeg. Salamat kayong kinakusga na ito ng amigo kayo nga kuan sa siya.
bantugan po ning debater, no? Shout out gikan sa Surigao City. May gabi ni mo brother Jerry Laig, no? O sa tanan taga Surigao City nga naminaw karon sa ato nga program. Anya niya sad si brother Ronilo Itang. Anya ang iyang mensahe malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og sa mga nagview karon. Maingon sab kaninyo brother John o Kuya Libby. God bless og maayong gabi. Okay, niapod si Richard Berdin Villarde. Mayong gabi mga kapaglaom, gikan diri sa Toronto. Murag sa Canada ni, Toronto. Niapod si Brother Rufino Moreno. Salamat pod sa paglab ug pagpray. Iyang minsay, good evening Bro Libby, Bro John, og happy Sabbath kapaglaom. God bless you. God bless also Brother Rufino. Niapod si Natalia de la Rama, good evening and happy Sabbath. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Natalia de la Rama. O niya ni pag-mensahe si Sister Rosemary Timbang. Mayong gabi, God bless po. Naminaw mi diri sa Mahayag, Sacramento Valley, San Fernando, Bukidnon. Okay, mayong gabi, no? Sa Sacramento, sa Mahayag, Sacramento Valley, San Fernando, Bukidnon. Murag ako kaabot diya da San Fernando. Kaya diya ako sa Ode mo ko Lakeview Academy sa una. Anya diri sa Mountain View College o sa Central Mindanao University. Diya tuyok nga rin sa nga rin paingon sa nabuktag bukbuk. Sorry dapita nga rin Quezon. Good evening yung tanan diya sa Bukidnon. Anya niya po si Brother Pipi Felipe de Lao, maayong gabi. So may gabi ni Brad Pipi. Anya niya po si Pastor Joel Terana. Good evening on air na tadiri sa Riverside FM Cebu 93.0 MS. Salamat kayo Pastor, no? Anya, salamat kayo sa imong kanunay nga pag-on air sa atong programa diya sa Riverside FM Cebu sa 93.0. May gabi nyo diha, no, tanan nga naminaw sa 93.0 diha sa Riverside, Cebu. Kaninyong tanan diha naminaw, welcome sa ato nga programa. So may gabi sa nimo Pastor og sa tanan diha sa imong distrito sa South Cebu. Diha sa Dumaguete kay madungog po na imong ang Riverside ngadto paingos Dumaguete wa mo part sa Negros. Anya niya po si Hyacinth Carl Chong Bakiro Haiktin. Good evening, Kuya Libby o John. Watching from Hagnaya, San Remigio, Cebu. Shout out ko ni Roth Chong Bakiro. Okay, salamat. Anya niya po si Brother Jerry Laig. Regards kong Brad John dihito. Dong John. Regards ang imong amigo si Brother Jerry Laig. Nga bro, salamat nga for the first time nakaalinggat ko nga naka-view ka sa atong programa dili sa guro ka ikabisi ron. So kumusta nimo dia? And I know nagpabilin ang imong kagwapo buyag lang. Wa man siya paglubad. Gwapo paglubad ni si Brother Jerry Alaig. Yes. Salamat kay bro sa imong pakiguban karon. Niya pod si Edwin Notarte, happy Sabbath ninyo kuya, maayong gabi. Niya po si Roland Neriginon. Mayong gabi, John o Bradlib. Welcome sa inyong programa sa Jesus is Our Hope. Ilabi na diri sa Quezon City o diha sa Cebu o Mindanao o sa tanang kaigsunan nangumusta lang ko sa akong pag-umangkon diha sa Iligan City, Charlie Ginon o akong sister-in-law ni Mary Ginon diha sa Kauswagan, Lanao Norte o Langgamon family, Oliverio family sa Kauswagan, Lanao del Norte. God bless kaninyo. So God bless also Brother Roland Neri Ginon diha sa Quezon City. Niya pod isa ka ninta kabasa ni sorry yung kaya pero ang iyang mensahe, happy Sabbath brother. Okay. Niapod si Trish Yamin Jaime. Happy Sabbath to all watching from Lapu-Lapu City. Good evening. So, mayong gabi inos, tanan taga Lapu-Lapu. O labi na kang Trish Yamin Jaime.
Anya niya po si Erlinda Neri Suson Istaura sa Matag Oblite ni. Happy Sabbath to all. Sa inyo gihapon diha sa station, sir. Og sa tanang mga naminaw, og mitan-aw karon. Ilabi na usab sa tanang mga member sa Matag of Church. God bless. Okay, God bless also, no? Sister Linda. Okay na po si Hayasan Carl Chong Bakiro Haiktin. Anya ang iyang mensahe kanunay ming maminaw sa radio. Gahapon pami naka-open. Salamat kayo. Salamat nga always yun naminaw. Yan niya po gikan sa Nabal Biliran. Mayo Nes Brother Johnny Serenio. Mayong gabi ninyo duha Kuya John o Bradley ni Ana Sadmi naglantaw sa programa diri sa Naval Biliran. God bless. God bless also na Brother Johnny Serenio. Ani ato ning dalikyatan ang pikas nga screen ato ning tagdon ato makigilaan nga naglove sa ato nga program. Ato ning basahon ang ilang mga pangalan, mga naglove ug naglike. Ito sa mga naglove niya si Brother John Michael Cinco, Ronilo Itang, Jerry Nailon, Emilda Boratso, Nonahani Monterde Punay, Ivan Raico, Eleuterio Lagarisa, Roel Abiner, Jimmy Montealto, Johnny Mainit, Danilo Novela, Eric Sinoy, Edwin Notarte, Eric Sinoy. Nakahigayon si Brother Danilo Novela, taga Kagnukot, Bilyabal, Leyte man eh. So, Brother Danilo, maay gabi salamat sa pag-view niya. Kumusta diya ni The Gretchen, imong bata, o sa tanan na lang nga nagsunod sa atong programa karon. Kinasad si Jonel Yogo, Rolly R. Codira, nasad si Marifel Vargas, Rosemary Timbang, Roland Diri Ginon, Glover Sayod, Griwell Lakad, Jim Merced, Chari de la Cruz Nugas, Elmodam Flores, Nathalia de la Rama, Jimari Kalapuan. Okay, mao ni atong nakita naglab. Aritas mga naglike mahigala ato ning tanahon. Basahon tani. Okay niya po si Brother Pino Morino, Brother Ronilo Itang, Brother Alvin Risoor, Erlinda Neri Suson Istaura, Basilio Tero Notarion Jr., Ginalyn Lumuntad, Mary Grace Mungkada Mainit, Roger Villafuente, Ralph Lotsabis, Jason Punay, Arnel Palisbo, Tris Jamin Jaime, Wilski ML, Nathaniel Lucero Jr. sa Camotes Island. Anya niya po sa St. Carl Chong Bakiro Hiaktin, Rosemary Timbang, Elena Pacifico, Miriam Tanyasa, Brother Jerry Laig, Jake Sumalinog, Alvin Tampos, Florinda Manso, Million Silaso, Loganisito Priscilia. So as of this time, muna ito nakita nga managlab o naglike sa ato nga program. O niya pag atong tanaw, no? Ato pong nakita din si okay, Ginalyn Lumuntad, salamat sa pag-pray o paglab. Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. God bless you all. O niya po si Sir Jimmy Monte Alto sa Matag Oblite. Salamat sa paglab, sir. Niya po si Brother Roland Neriginon. Happy Sabbath to all, brother and sister. God bless. Niya po si Brother Jandre Monterde Punay. Happy Sabbath, Kuya Libby o Kuya John. Happy Sabbath also, Brother Jandre. Niya po si Lorito Alokban. Good evening. Happy Sabbath. Watching live from Barangay Ilihan, Bago City, Negros Occidental. Ay, may gabi na taga Bago, no? Bago City nga nagsunod sa atong programa. O na ilihan di as Bago, nakakuan ko di as Bago, dili pa to City. Karon na City lagi di ni Bago. So salamat sa taga Bago, ilihan Bago City, Negros Occidental. Kino, matutas pagpadayon higala. Ako sa ning tagdo ni akong cellphone asay mga kahigalaan din nga ang uban naghatag og mensahe ni si Sir Matthew Anderson. So good evening, sir.
Sir Mateo. Sir Matthew, Thank thank you you for so watching. much, Sir Matthew. Hope this year, 2025, you're okay and your family. Ano niya po si Brother Doming Bunukan. Good evening, Brad Liv, ug Brad John, ug sa tanan nga nagsunod nining programaha. Happy Sabbath kanatong tanan. Salamat, Brother Doming, sa paglab o pagpray. Niya po si Ma'am Ann Garcia. Niya po si Brother Nelson Bersero, bro. Katong niingon nga magpabautismo. Okay. Okay, no? Aniya, ato ni tanawon pagisunahan. Niya po si Sherwin Orsal sa Bundok Bourbon. Yan, si Vanessa Maglasang. Niya, Brother Ronilo Itang, Natalia de la Rama, Jimari Kalapuan. Niya po si Lester Phoebe Pasiol. Mao ni ato mga nakita nga nakikuban nato karon, no? Dili sa atong programa, unya dito sa atong kipad mga higala ni asay mga mensahe. Good evening, Kuya Libby og Brad John, sa tanan usab na minaw og nagbiyo karon. Happy Sabbath sa tanan kaigsunan. God bless. Salamat sa pagbasa, Kuya. Gikan ni Philly Disor sa Dolores Ormoc City. So good evening, no, sa tanang taga Dolores Ormoc City. Salamat sa iyong pagpakiuban. Niya po natong silingan sa mabuli, si Brother Totron Ilanan. Good evening po, Brad Permi. Brad, permi kong minaw sa inyong programa. Salamat kayo, Brother Totron Ilanan, no, sa imong kanunay pagpaminaw. Okay, okay ra sa amo ang radyo sa Matag-Ob. Happy Sabbath sa tanan. Elpidia Coroni. Elpidia Coroni. Ang ako hinuong cellphone ang dili okay. Dili ko na makita sa FB. So, problema ni ang signal cellphone, pero ang signal sa radio, okay kay sa inyo sa Matag-Ob Leyte. Salamat kayo, no? Pero pailob lang tahigala kay sa di madugay, na naman gud ang mga katong nakilatan nga mga katong transmitter o ang processor. Ang pagtao na lang yun, no? Ang higayon na lang ipaabot. So, pailob lang ta kay mabalik na unya ang ato nga naandan nga signal. Okay, Brad, wala pag yun ni bakak burit. Wala pag bakak burit. Everyday yun, musunod ang taong Satanas 666 sa akong tiyan, Brad. Kuya, musunod ang Imo nang 666 yung tiyan. migo, Brother Libby. Ato ginang avid listener, pila na tutuig na. Kanong na sa imo nga mag-text? Mao gini iyang mo ni iyang tiniksan sa to, Brad John. Anya, sagdi lang, Brad. God knows for you. Okay, ato sintag doon, na po daghang mensahe sunod-sunod mga higala. Niya po si Brother Edwin Escario, maayong gabi ug happy Sabbath sa inyong tanan. Brad Libby ug Brad John, greet ko sa tanang naminaw diha sa barangay Kaungkod. Sila si Billy Gidayawan, Brad Eddie Layos, Brad John Palonpon, sa mga Tayaktak family. Salamat, and God will always provide. Salamat sa paglab ug pagpray. So akong ibalik ang panahon ni Brother John aron matagad ang pangutana niya. Karon taon-taon higala atong basahon ang mga messages. Okay, daghang salamat, Brother Libby, at tutaning pangutana ni Jobert Salcido. So, Brother Jobert, salamat nga nakapailob ka sa paghulat sa paghantod sa pag-abot sa panahon nga tubagon ang imuhang pangutana, no? Unya gitiksan ta ka kagabi nga ugma sa gabi tubagon ang imong pangutana, niingon ka nga, nadangat day na sa imo ng pangutana, ha, sir. Abi na ko ugwa kay dugay naman na. Sagdi lang sa among gipasalig nga matubag ra gyud, pero lagi sa usa ka gabi usa ra man gyud ka pangutana ato ang kay mo naaman diha naglatay nga atong topic nga i-discuss sa inyong mga pangutana. Kada gabi usa ra may pangutana, mauna nga mag-abot-abot ang pangutana, may sa adlaw, may sa gabi, anytime, any day, any hour pwede magudta diri matiksan. Mauna nga amo nang gipahibaw kaninyo nya naglaom nagtuom nga makasabot ra mo. So Brother Jobert Salcido, ang imuhang text dire nga matud pa nimo kanini ang sigurado ba mo, sir, nga ang inyong gipresentar sa kahanginan kamatuoran na? Salamat, Jobert Salcido ni. Okay, Brother Jobert, ay mo pangutana, sigurado ba mo
nga ang inyong gipresentar dinha sa kahanginan kamatuoran. Jobert Salcido de, yes. 100% sigurado mi nga kamatuoran ang among gipresentar dinhi sa kahanginan. You know why? Sa makadaghan ng higayon amo ning gipahibalo sa inyo nga kini nga programa based on the Bible ni siya. Nagbase ni sa Biblia. Mauna nga kung unsa may mga pangutana nga inyong nahunahunaan unya inyo nang ipadala dire, amo gina nga gitubag gipahiluna pinasikad sa mga butang nga naisulat sa Biblia. Ang pangutana ni mo Brother Jobert Salcido nga sigurado ba mo nga ang inyong gipresentar dinha sa kahanginan kamatuoran? Yes, sigurado gyud mi nga ang among gipresentar sa kahanginan kamatuoran kay kini nga programa based on the Bible man ug ang Biblia nasayod ta nga kini pulong sa Dios. Kung imong basahon sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 gisulti, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Tanawa ha, naay mga tao nga kulang kaayo og pagtuo may tungod sa Biblia sa balaang kasulatan kay ang ilang paghunahuna nga tao ra mo ay naghimo, tao ray nagbuhat dili angay tuhuan. Pero kung atong kumparahon karon ug sa unang panahon, mas daghan ang nakaeskwela karon kaysa unang panahon. Wala say tao nga nakaeskwela nga wa sad siya magtinil og libro ug ang libro nga iyahang nagwandes eskwelahan iya nang gituan tao ra man pud ang naghimo. Pero kay gusto sa yawa nga inunta ipalayo sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao ang Biblia, mao nay hinungdan nga dunay mga tao nga kulang kaayo paghatag importansya pagtuo mahitungod sa Biblia kay ang rason sinulat lang ni og tao. Tungod ni ana kay sinulat man og tao, daghan ang dili interesado maminaw, dili interesado magsusi tungod kay dia sinulat lang og tao. Kining tanan mga paagi ni sayawa aron ang tao malimbungan sa pulong sa Dios tungod kay nasayod ang yawa nga kun ang tao magpakisusi sa pulong sa Dios, mahalata mabisto ang iyahang mga kinaiya, mabisto ang mga binuhatan ug ang kadautan sa yawa kung ang tao nagsusi sa Biblia. Maunay rason nga i-divert sa yawa sa huna-huna sa tao ang Biblia, mauna nga dili gyud kaayo matagaan sa tao og pagtagad kini. Remember nga ang pulong Biblia, this is a Latin word which is taken from the word Bible or Biblos, no? Ang Biblia. Kung imong basahon sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, remember ang among gipasabot dinhi based on the Bible kini nga programa. Karon, ang ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Klaro ba? Ang kasulatan ang nagmugna, ang Dios mo'y nagtuga, mo'y nagmugna. Naamagoy mga tao po doon nga nag-angkon, nagpamatuod nga sila kuno ang naghimo sa Biblia. Ang uban pod moingon lang nga sila ang nag-compile sa Biblia. Unya ang kuno nila nga ila ang Biblia, unya kamong mga sulpot nangupya lang mo sa Biblia namo. Murabag medyo ingnon ta kanana ang pilingon kaayo. Pero ang gisulti sa Biblia, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Kinsay nagtuga ani? Ang Dios. Tandaan nato na nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun ang tao nagsusi sa kasulatan lang, matudluan gyud unta siya. Pero nganong hangtod karon daghan ang buta o bulag sa kamatuoran tungod kay wa matudloi, kay wa man magbasa sa balaang kasulatan. Sunod, alang sa pagkanana pamadlong. Kung nagsusi ang tao unta lang sa kasulatan, daghan sa mga kinabuhi ug pagkinabuhi sa tao karon nga daotan nga nabadlong na unta sila tungod kay ang kasulatan gituga man ni sa Dios alang sa pagpanudlo ug pagpamadlong. Daghan na gyud untang natudluan karon sa kasulatan, daghan na gyud unta ang nabadlong karon kung gisusi pa sa tao ang kasulatan.
Sunod, nag-ingon alang sa pagpanulid, karong panahona daghan pagyud kaayong mga baliko tungod kay wa sila matulid sa ilang kinabuhi tungod kay wa lagi magsusis kasulatan. Ang ikaupat nag-ingon og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ha? Mauna nga kun ang kadaghanan nagsusi pas kasulatan karon, mas daghan unta ang mga matarong kaysa mga dautan. Pero nga naman nga sa atong kadlawon karon mas daghan ang dautan kaysa mga matarong tungod kay daghan ang wa magsusis kasulatan nga unta gituga man ni sa Dios alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So Brother Jobert Salcido, klaro ang amo nga gipasabot dinhi kamatuoran. Well, adto ta, kanang giingon nimo ba nga sigurado ba mo nga ang inyong gipresentar dinhi sa kahanginan kamatuoran? Yes, sigurado gyud mi. Nganuman kay Biblia based on the Bible man eh. Unya ang Biblia giila magyud na nga mao ang pulong sa Dios. O tan-awa ragod sa Juan 17:17 nag-ingon balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Mauna nga kami makagarantiya makasulti 100% ang among ginapresenta dinhis kahanginan kamatuoran. Kay ang pulong sa Dios unsa kamatuoran. Basa akong balikan paghisgot ha. Juan 17:17 take note. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unsa ang pulong sa Dios? Kamatuoran. O tanawa ha. O unya among gipresentar dinhi sa kahanginan. Mao na nga sigurado gyud mi nga ang among gipresentar sa kahanginan kamatuoran kay ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. O kinsa unsa pagidugang pa may tungod nini in terms of kamatuoran. Kung imong basahon ang Juan Kapitulo 14, versikulo 6, si Ginoong Jesus nagsulti siya, ako maong dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa aman gawas kung pinaagi kanako. Kini nga programa, Brother Jovert Salcido, nagapresentar kini sa pulong sa Dios, nga ang pulong sa Dios kamatuoran, nagapresentar kini kang Kristo, nga siya mao ang atong manluluwas, siyang manunubo, siya ang nagpakatao ug siya ang nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus, siya ang namatay, siya ang nabanhaw, siya ang mikayab paingon sa langit ug siya pod ang mubalik dinhi sa kalibutan ug maunay gipresentar niini nga programa. Ug tungod niya na makapaniguro mi nga ang among gipresentar kamatuoran, ang pulong sa Dios kamatuoran, si Kristo kamatuoran. Kung imo pong basahon ang Salmo 119:142 nga ang kasuguan sa Dios mao ang kamatuoran. Busa kini nga programa nagpresentar mahitungod sa kasuguan, mahitungod kang Kristo ug mahitungod sa pulong sa Dios. Nga mo na nga kami dili gid mi magduha-duha sa pag-ingon nga ang among gipresentar ang kamatuoran. Ngano man kay gipresentar namo si Kristo, gipresentar namo ang pulong sa Dios, gipresentar namo ang kasuguan. Well, balik ta. Ang kasulatan maoy ang Dios mo'y nagmugna, nagtuga mahitungod niini sigon sa atong gibasa. Kaso nga lang, dunalay mga tao nga iyang gihimong instrumento o kasangkapan aron mamugna ang balaang kasulatan. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 20, nagingon, ug kay wala may, tungod kay wala may propesiya gani mga pagpanagna, nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So timan nga kining kasulatan dunay mga taong gigamit sa Dios. Kinsa ni sila mga taong balaan nga gimanduan sa balaang Espiritu Santo, mao nga gitawag ang Biblia balaang kasulatan na nagpanulti sila. Mauna nga kung magbasa kag Biblia, imong mabasa ang mga ngalan sa mga tao, Marcos, Lucas, Juan, Jeremias, Isaias, Daniel, Huil, o Amos, tungod kay kining mga tawhanaa, mga taong mga balaan nga sila na nagpanulti nga minanduan sa balaang Espiritu Santo, natural nga ang kasulatan gitawag og balaang kasulatan kay ang gimanduan ang mga balaang tao ug ang nangbando ang balaang Espiritu Santo.
Timan ay Brother Jubert Salcido nga kung naa nimo ang Biblia paningkamuti, kung naa ka na Biblia, ang pagsusi ug ang pagbasa nini. Isaias 34:16, susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba ug basaha. Ipasusi ug ipabasa kay diha niining kasulatan maila mo ang kamaturan ug mapaniguro mo ang imong kaluwasan kay kini mao ang pulong sa Dios. Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaagalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong. Tanawa, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Brother Jubert, ang among gipresentar kamaturan kay pulong sa Dios, dawata kuno sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Mao ni gisulti dinhi, ha? Sa kinini ang balaang kasulatan. Unya sa 34:16 Isaias nga susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba, ipasusi gyud kay kini gituog nag the book of the Bible. Unya gituga man is Ginoo alang sa pagpanudlo, pagpamadlong, panulid, pagmatuto sa pagkamatarong, ug ang pulong sa Dios magatudlo kanato ngadto sa kaluwasan. Kung atong basahon, ikaduhang Timoteo 3:15, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Timan igyod nga ang kasulatan magatudlo nimo ngadto sa kaluwasan. Busa sigurado gyud mi nga among gipresenta dinhi sa kanginan kamatuoran kay nganuman ang atong gibasihan ang balaang kasulatan. Mao nagingon si Kristo, Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo kinabingdayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Gikinahanglan mo ba, Brother Jovet Sarcido, uban sa tanong nga naminaw, magpakisayod mahitungod kang Kristo? Walay lain nga imong himuon ang pagtuo, pagsusi sa balaang kasulatan kay nagtudlo kini ngadto sa mahitungod kang Kristo. Mabuhay ka, Brother Jovert, uban sa tanang naminaw. Si Brother Libby maghatag pa og dugang pagpasabot, pagpatinaw niini mga bayna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning basahon ning mga nahidugang nagtan-aw niya si Jisrael Mas Aranio. Amen. Salamat sa pag-pray o pag-love. Niya po si Brother Jisrael, niya po siya mensahe gyapon, Happy Sabbath. Niya po si Melmig Blade, Happy Sabbath Brad. So Happy Sabbath also. Salamat po sa paglantaw sa atong programa. Okay, adto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana, no? Salamat sa pangutana ang gipadangat dinhi. Anya ato sining basahon dayong pikas kay ni ay nakita nato nga mensahe. Amin klaro og tin-aw kayo ang pagpasabot ninyo Brad John og Kuya Libby. Salamat kayo sa Dios og salamat kayo ninyo diha sa inyong programa Brad Kuya gikan ni sa Ormoc City sa kang File de Sor. Brad, pasalamat ko ni sa iyang pangutana kay dako kaayog ikatabang sa nakasabot. Okay, salamat kayo, no? Niya ni pagi atong tan-awon nga mensahe, kuya dirisad sa amoa, okay raman. Sad ang signal sa radyo, klaro or tin-aw ra kuya. Diha sa Ormoc City. Okay, sa mas mo klaro og matinaw sa pag ni Dolores. kung kining processor og ang maplastar ni og ang transmitter kay gikilatan maguni. Bitaw. Kay dili ni maog gyud ang original niya nga kuan. Okay, mo adto na tahigalan sa paghatag tubag. Ang pangutana gipadangat dinhi sa to, sure ba gyud mo nga kanang inyong gitudlo kamatuoran? Sure ba mo nga inyong gipresenta dinhi sa hanginan kamatuoran? Okay. Sure mga higala. Kaya nga ito ng baruganan, kanamang sola, scriptura ba? Bible, the Bible alone. So munang atong mga pangutanan ninyo, atong yung sukdon diha sa Biblia, kung ninghaom ba? Og ang mga pagpanudlo nato dinhi, nakasure gyud nga kamatuoran gyud na.
Nga naman, kaya ang balang kasulatan kamatuoran man na. Ang una nga gisgutan sa Juan 14:6, si Kristo kamatuoran kay ingon nato mabasa nga ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsang makaadto samahan gawas kon pinagi kanako. So nagtudlo ta mahitungod kang Kristo nga siya mo'y atong manluluwas. Nagtudlo ta nga mabalik siya dinhi aron sa pagkuha sa mga katawhan nga nangandam sa iyang pagbalik. Unya samtang nagpaabot, magbuhat sad kay na may tugon sa unang Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga magawas sa mga buling ug sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So, kamatuoran man na, gitudlo na mo na. Unya sunod, kining balaang kasulatan higala, kamatuoran na. Naisgutan ni Brother John kaganiyang Juan 17:17, balaan na sila, pinagis kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Ang Biblia pulong nis Ginoo, so kamatuoran ni. O niya, ni pagyatong basahon, dirita magbasa sa maayong balita ang Biblia sa ikaduhang Timoteo 3 sa versikulo 15-16. Ang 15 nagkanayon dinhi, og nasayod ka nga sukad sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan or Bible. Kinsa may sutian ani ni Pablo? Si Timoteo. Kay iyang nahibalag si Timoteo nga bata pa gani, pero perting ayuhas Biblia. Kay sukad is pagkabata ni Timoteo, bisan ang iyang amahan dili magtuto, ang iyang mama nagmatuto niya, pero ang kanindot la sinahan Timoteo kay gimatuto gid siya sa Biblia. Basa siya sa Biblia, o niya mo hinungdan nagtubo siya nga maayo siya sa Biblia. Nahibag ni San Pablo, naiyo San Pablo nga og nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan Biblia. Ani atong tanong 16, ang tibuok nga kasulatan, nagisgot pong tibuok kasulatan kay sa The Living Bible, the whole Bible. O, tibuok Biblia naglangkob sa dano buong tugon. Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Klaro ha? Ang tibuok Biblia gisulat kinig mga taong nagsuwat ani, mga taong linamdagan, gigiyahan, minanduan, gidasig sa balaan nga espiritu. Unya unsay kapuslanan ani? Atong gibasa, mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang among gitudlo Biblia higala, unya ang Biblia kamatuoran man ang ato nabasa, mapuslanon ang tibuok nga kasulatan sa pagtudlo sa kamatuoran. So munang sure, nakasure mi nga ang among gitudlo 100% kamatuoran nga naman kay naa sa Biblia mga higala, og nag-ingon si San Pablo nga ang tibok nga kasulatan may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. So unsa may among gitudlo dinhi? Nagisgot ang sugo. Unsa may sugo? Kamatuoran po din na. Ito sa mabasa, paminawa kong basa na sa Salmo 119, 142. Ang mabasa mauni, ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan, og ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Kamatuoran ang sugo. Hinungdan nagtudlo mi dinig 10 commandments sigala. Kaya naingon si King David sa Salmista David, ingon siya nga ang kasuguan kamatuoran. Ani napulo kasugo, dili kasuguan na. Kasuguan as Diyos ang napulo kasugo. So kamatuoran ang magitudlo pag ingon sa Biblia nga di ka magbaton or maghupot og laing Dios atabangan ako. Kamatuoran na. Hinungdan ang kami diri nagtudlo mi nga di na pwede nang magbaton taglaing Dios niya. Ingon ang versikulo 4, kanang Dios nga kinulit ba sa bisan unsa nga dagway, bisag tuwa pa na sa taas langit, yasyuta, tinodas, tuwas ilawom sa katubigan, di na pwede nga magkulit-kulit ana atong simbahon. Kay sa ikaduhang sugos ingon Ginoo nga di ka magsimba nila, di sad ka mayukbo nila. Kay kinsa may simbahon nato des Biblia gisulti. Ang atong simbahon sa Pinadiyag 14 versikulo 7, mao'y simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Nagtudlo
So, gitudlo mas Biblia nga atong sibawon ang Dios magbubuhat, kamatuoran na higala. Mo nang sure mi nga ang atong pagtudlo dinhi kamatuoran jud kay based on the Bible man na, no? Gidili ang pagsimba sa mga binuhat. Ang atong simbahon ang Dios nga magbubuhat. Bisan pamanggani si Apostol Pedro, wa manggani siya pasimba ni Cornelio. Wa siya pasimba. Atong basahon ra gud dinhi sa pulong sa Dios nga Biblia sa buhat Gs 25 ug 26 ang mabasa mao ni: sa pag-abot ni Pedro gisugat siya ni Cornelio og miluhod sa pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan, ayaw ka na buhata, tao lamang ako. So gibadlong ni Pedro wa siya pasimba nga naman sa rason nga tao lang siya. Wa siya pasimba. Bintaha pagani noon to kay makasulti pagod siya, may huna-huna pa. Pero karon namatay man to si Pedro, gilansang sa cross, gituwad pagyod. Awa na'y nakabadlong, naghimog larawan Pedro, gisimba. Dako ng supak sa Biblia. Ang kamatuoran di pwedeng simbahon ang mga binuhat. Ang Biblia nagtudlo nato, ang simbahon nato, ang Dios nga magbubuhat mahigala. Bisan pang manulunda gani, dili pwedeng simbahon. Nga naman, kay binuhat man na sa Dios ang manulunda. Sa atong mabasa sa Pinadiyag 22, versikulo 8 o versikulo 9, si Apostol Juan, siyang simba sa manulunda. Nakasimba gid siya. Ning luhod siya, nisimba siya sa manulunda. Pero giyon sa amin siya sa manulunda, gingnan siya nga, ay nagbuhat Juan. Parehas na bata, alagad sa Dios. Ang imong simbahon, mao ang Dios. Diyan mo na, gibadlong siya, o gitudloan siya, kinsay angan siya. Baka matuoran na higala. Ang di magpasipalas nga lang sa Dios, gitudlo nato na. Nga naman, kaya di ba nagsulti, ang kasuguan sa Dios kamatuoran. Pag ingos Biblia, Sabado, igpapahulay, ato nang gitudlo, nga igpapahulay Sabado, wa gid na, balhin na higala. Naanas Biblia, kamatuoran ba na? Kamatuoran kay mabasa sa Biblia. Sa ato mabasa sa Exodo 20, versikulo 8, ang mabasa ni ingon nga hinumdumi, nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sabado, gitudlo sa Ginoo. Unya, nag-ingon ang versikulo 9, sa unom kaadlaw, magbuhat ka, buhata ang buluhaton, apan si kapito kaadlaw, mong adlaw ang papahulay alang sa Dios, alang sa Ginoo. Unya, unsa may rason nganong papahulayon man ta sa adlaw pahulay, adlaw Sabado? Ang rason higala, nag-ingon ang versikulo 11, kay ang Dios nagbuhat sa langit yuta, tanang butang, sa unom kaadlaw, may pahuli sa Sabado, so mahinungdan nga papahulayon punta sa pag-adlaw Sabado. Kamatuoran ba na? Kamatuoran. Kay mabasa sa Biblia, ang kasuguan sa Dios kamatuoran, o niya ang balaang kasulatan kamatuoran. So pulos kamatuoran, 100% manghigala, kamatuoran na kay mabasa sa balaan na kasulatan. Ang og wa pa noon ta, og nagtudlo pa mi dinhi og kanang wa gyud suportay sa Biblia, na dili gyud kamatuoran. Pananglitan nagtudlo may nga Domingo na igpapahulay. Na samot na wa anis kamatuoran naman. Wa man to mabasa sa Biblia higala nga nagsugo ang Dios nga Domingo na ang adlaw nga pahulay. Wa to mabasa na. Gani ang atong mabasa sa Levitico 23 versikulo 3 sa Contemporary English Version. Ingon ng Ginoo nga, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. Ingon ng Ginoo nga, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan ka mo, magbantay sa adlaw nga pahulay, maghiusa ka mo sa pagsimba kanako, kining balaura, dili gayod mausab. Klaro na ha? This law will never change. Wa usbas Ginoo ang balaod nga ikapito ka adlaw Sabado, adlaw wa pahulay, ingon ang Ginoo, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan magpahulay kamo sa adlaw pahulay og mag-usa kamo sa pagsimba kanako, kining balaura di gyud mausab. Wa di mausab. Gitudlo na muna nga naman kay naamas Biblia higala
wa mi magtudlog balaod inusab. Ang balaod original sa Biblia gitudlo nga naman kay naingon si si Salmista David, ang kasuguan sa Dios kamatuuran, ang balaang kasulatan kamatuuran mga higala. Unya nag-ingon pa gyud si Kristo nga mausad ang kamatuuran sa Juan Mateo 5:17. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili nagatuman ko nini. Nya gaingon na 18, sapagkat tinunsultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Tiyan mo na, ni apal langit yuta, ingon ang Ginoo, way sayloan sa kasuguan. Kisa nagsulti, si Kristo nga mao ang kamatuoran ug ang kasuguan nga gipasabot, kamatuoran sa mahigala. So, nakasiguro ba mi nga 100% ang among gitudlo dinhiya kamatuoran? Nakasiguro higala. Nga naman, kay maprobahan o mabasa sa balaang kasulatan ng atong pagtudlo din hispulong si Ginoo. So, wa naman tayo mga higala sa dili pa nato tapuso ng ato nga tulumanon ni ang ato nga tensong. Mga higala, mag-ampo kita, dalang tanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanan nga nagapaminaw, dadas kayag sa kamatuoran nga makapangalagad sila diha nimo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong higalas kanginan nga sa ngalan Pastor Joel Tarana, Brother Isaw dito. Kung nininyo busga